Pangan si Father Sherwin. Akong apelido Culaste. Akong edad 45. Yehey! Nag-birthday ko gahapon. Happy birthday, Father Sherwin. Ako, taga sityo sa Gumay, baryo sa Canolin, lungsod sa Kandihay, probinsya sa Bohol, ug nasod sa Pilipinas, zip code 6312. Taga Kandihay ko, silingan rata, inigabuti mo sa Inaguban, sunod, kadapdapan, Kandihay na siya. Oh. Ang Kandihay na itulo ka parokya. Parokya sa sentro sa Kandihay, parokya sa La Union, parokya sa Kugtong. Si Father King, nato siya nabilong sa parokya sa La Union, ako sa parokya sa Kugtong. Dito ko nahumanog high school. Ang among parokya, naami ka og galingon nga tuno sa sinultihan. Ingon ani among sulod. Si Joki murag disagikon. Yan anak. Pagsud na kog seminaryo, daghan ang mga seminarista sa gikan sa kadayon-laing dapit sa Bohol. Lain-laing sinultihan, kusog may manungog ang mga seminarista. Gisungog ko nila kay ako kuno sinultihan kinugtong. Ngum sa magkagkugtong anak. Dihay taga-amo na may og tabako dito dapit sa Valencia. Ningon ang mopalit, tagpila man ang imong tabako. Ningon pog taga mo, tagsingko! Nga nung muramanggag na, suko. Ningon pog, ngoyaho! Nga na. Okay, nga naman, dinhi sa Bohol, kanilain man tayo, kanilain man tayo kanang sinultihan. Tono. Napoy classmate nga Tagaloon, mo siya po'y kaistorya na ko ani. Hindi ako no'y kanang Maria o Jose. Kanang mga bata bitaw, Pasko. Si Maria o Jose paduna sa kanang mga anak sa Belen. Ingon ako no si Maria ni Jose. Sisi ka anakun na kasi. Yung kuno po siya, adyo sa panganak Maria, ladyo pag maternity. Mga nik anis daplin Maria, migasun jud ka. Joke, ha? Apo kay kauban dito sa pagsud si Floro, Father Floro, nya ito nga time, katong itong rally si Cory ug si Marcos. Yung nag-rally dito sa Tagbilaran, Cory, nga tanong Florex, unsaon pong pag-rally ninyo dito taga Dulho man to, Dulho Panglao. Nya gabot ko sa Panglao, sa Tagbilaran kay Cory man, Cory, gabot sa Panglao kay Kore. Oh. Nya ako maoy assistant sa atong padikura. Si Father Timix. Ako maiyang assistant. Ikaduha na ako nga assignment mao nga gi-appoint ko nga ako maoy direktor sa atong eskwelahan. VPA, Virgen del Pilar Academy. Tanawa. Ato tanaw sa mo, tanaw sa. Kana. Mao nga isip direktor kini mao ang atong Catholic school. Timan na? It's a Catholic school. It's not just a school but it's Catholic. Therefore, as a Catholic school, every Catholic guni, ato ning eskwelahan. Mao nang eskwela mo. Kamong tanan. Pero kay di na magkamok eskwela, kay uban nga human na, ang maka-eskwela, ipada ang inyong mga anak, inyong mga silingan, inyong mga kahigalaan, inyong mga paryente, apil ang inyong mga kaila. Baboy, baka, kanding. Di po ba malipay nga ang direktor si Father Sherwin at doon nyo pa eskwelahon inyong mga anak? Di ako na ito istorya. Ang amahan, yan ipiskwela yung anak.
Isa doy, eskwela doy kay aron ma-bright ka, kay aron muliwat ka sa imong amahan nga bright kaayo. Sos paguli pa si anak kay zero man ag yang anak. Tay, zero ko sa mong test tay. Ningon pod ag amahan aw. Maadyo na man kay sawa. Sos kay nangutan naman di ag amahan. Ito siyang pre, unsa man ang zero day pre? Yo man siya kasabot. Pre, sama na. Kanang zero pre, kanang wa gyud mo. Wa gyud score ba? O karon, zero ron. Aw cellphone to tingog. Oh. Tatong yung. Iyang gikasab-an niyang anak. Ingon ni siya nga, uy, kana ding zero, wa din na imo ha? Wa di gyud ka muliwat sa imong amahan nga bright kayo. Ugma pohon. Ugma zero pagdi ka sa imong test, ayaw nako ilha nga imong amahan. Da. Isog kayo amahan. Pagkaugmat. Pag uli pas anak. Pagkagabi ni uli na gabi pa man ni uli ang amahan. Ang anak wa na mutahod sa iyang amahan. Wa na mo amin. Ningon nag maadjong gabi inong. Sas amahan kay naman ayaw nagtahod nako og ma-zero ka. Unsa bata na zero man gyapon. Di wa na may og tatay. Maadjong gabi inong. Mao na kamo akong ipanumpa nga ang inyong paeskwelahan ang inyong mga anak inyong makiglaan na dili gyud ma-zero. Kay akong punan gyud ako sa +1. Hinangjuan. Maadyo naman na kay sawa. Pila imong score doy? 1. Nga naman gipud ang Father Sherwin og 1. Oh. Na, ano atong paeskwelahon dito? Ha? Atong paeskwelahon. Unya ako nalipay kay naan ako dinhi ma-assign sa atong parokya sa Virgen del Pilar dinhi sa Pilar. Ahalom mo mong istoryahan sa akong background gamay, no? Eskwela ko, nahuman ko og bachelor's in philosophy diha sa atong seminaryo. Kaya naman tayo seminaryo sa Tagbilaran, sa ang Immaculate Heart of Mary Seminary. Nakita mo na atong mga seminarista, no? Kana sila nag-eskwela pa na sila. Kay kining magparik ka, eskwela man po ka anak, eskwelahan man po na nimo. Nahuman kog philosophy diha sa atong seminaryo, unya nagsugod kog theology didto sa kanang Manila sa San Jose Seminary. Tulo ko katuig dito. Unya, wa ko mo graduate dito, na ako'y mga kauban giingnan ko nga Sherwin, na arabay ng dawat nangita ug mo eskwela pagkapari dito sa Amerika. So ni apply ko, mo to ila kong gikuha dito na ko ni eskwela ug dito ko ni graduate sa Amerika, sa California. So dito ko na ordinahan pagkapari. Dito ko na serve pagkapari. Dugay-dugay ko dito 15 years or 15 ka tuig ko dito. Ni uli ko dinhi sa ato kay ako bulanon man, taga Kandihay man ko. Ni uli ko itong 2018. So duha na ko ka tuig dinhi sa ato. Yehey. Akong first assignment dito man ko sa Tagbilaran, kay dito man ko ni Bishop Abet. 1.5 years ko dito sa Batuan. Nya kahuman ay kaduhan akong assignment diha ko sa layo nga parokya. Ang parokya sa Immaculate Conception sa Sierra Boliones. Karon nibalhin ko na ko dinhi sa Virgen del Pilar sa Pilar. Yehey! Kailan na ta? Ha? Nya amigo na ta ha? Oh, di ta mag-away ha. Sige. Ako mo share lang po ko gamay sa atong ebanghelyo kay nindot bray kay atong ebanghelyo, no? Ang atong ebanghelyo istorya sa usa ka inahan nga nihangyo sa Ginoo tungod ug para sa iyang anak. Ningon siya, Ginoo or Sir, kaluy-i. Sa tingon, kaluy-i ako, ang akong anak nagkinahanglan sa imong tabang. Naay mga realidad aning kalibutan nga dili mausob. Ikaw babay, ini kahimugso sa imong anak, mahimo na kang inahan hangtod sa kahangturan. Ang imong kasing-kasing magpabilin gyud na siya nga kasing-kasing sa usa ka inahan. Kay baw ko karon daghang mga inahan dinhi nga ilang gida silang kasing-kasing ang ilang anak
Ginoo, akong iampo ang akong anak. Mao na gitawag intercessory prayer. You are praying not for yourself, but you are praying for someone else, especially those you love. Akong anak. Ginoo, akong iampo ang akong inahan. Ginoo, akong iampo ang akong amahan. Intercessory prayer. Ginoo, akong iampo ang akong bana. Kay di mo simba. Katabas mo. Ginoo, akong iampo ang akong asawa. Diba? Wa ka kaybaw nga imong pag-ampo dako na ug katabang sa tao nga imong giampo. Mga anak, paminaw mga anak ha. Wa mo kaybaw nga daghan ang higayon nga gilikay mo sa Ginoo sa disgrasya tungod sa pag-ampo sa inyong inahan, tungod sa pag-ampo sa inyong amahan. Mga bana, wa mo kaybaw nga buhi pa ka hangtod karon tungod sa pag-ampo sa imong asawa. Same thing sa asawa. Naapa ka ni kilbutan kay giampo ka sa imong bana. Bisan pag nanggiaway mo, panagsa. Pero ang imong gugma, magpabiling ganina, kung nag-ampo ka sa usag-usa, magpabiling gyud ang Ginoo kaninyong duha. Diba? Di ako nutoy magtiayon, nag-away. Ingon ko no ag asawa, litsi ka. Yung bana, pisti ka. Yung po asawa, demonyo ka. Yung po bana, satanas ka. Sus kay wa na may masulti ang asawa. Yung asawa, pisot ka. Yung budak bana, why tinud anay? Joke. No? Last na kay gabi na. Istorya, diha ko nutoy duha ka anghel. Si baby nga anghel o si anghel nga dako, gipada sila sa kalibutan kay gusto ang Ginoo nga si baby anghel maka-experience sa kinabuhi sa mga tao. O to sa kay basig baby na. Nya boom! Abot sila sa kalibutan. Naglakaw sila si baby anghel o si anghel nga dako. Niabot sila sa usa ka gwapo nga dako kaayo nga mansion. Nanuktok sila. Giablihan sila sa tigbantay. Ningon ang anghel nga, pwede ba may matug diri kay wa may katugan? Ningon ang tagbantay, mananghid ko sa akong amo. Ang amo wa mosugot. Ay, di ko mosugot. Wa ko kailangan mo tawhan. Sus kay naluoy man ang kuan, sige gibutang na lang sila dito ipon sa mga iro dito sa basement. Wa in town sila habol, way banig. Nagkurog-kurog si baby nga anghel. Tug naman di din hidapita. Natinga si baby nga anghel kay dito sa ilang sa basement kagubaon ang bungbong. Unsay gihimo sa anghel nga dako, iyang gi-repair o iyang giayo ang bungbong sa basement. Pagkaugma, parayon sila glakaw, nangutana si baby nga anghel, kuya, nganong imo man tong gi-repair? Nga dato naman to sila. Ningon po ang anghel nga dako, baby nga anghel, na ay mga butang nga wa pakakasabot. Hangtod parayon sila glakaw, niabot sila dito sa bukid, niabot sila sa usa ka balay, sa usa ka mag-uuma. Ang mag-uuma, kauban niya ang iyang asawa, sila rang duha. Pero buutan kaayo sila. Ayo! Pwede ba may matug diri? Ningon po ang mga mag-uuma, uy, pwede kayo, sige dayon mo. Kaluoy ning mga bata Padayon, pangutanag, nakapanihapon na mo. Ningon ang baby nga, anghel wala, pagutom na kayo. Giihawan sila og manok. Gihalang-halang, giadobo, ug gisabaw, gisagulag kamunggay. Pagkalamian, murag si Father Sherwin nga nakaadto niya sa kabaryuhan, ihawan gyud og manok pagkalamian. Nangabusog ang mga anghel
Unya pagkahuman giandam pagyud ang higdaanan nila ang magtiayon didto intawon higda sa kusina. Nakadungog pagyud ang mga anghel sa bana nga nagampo, Ginoo, bantayi intawon ang akong asawa. Kay ako ra bining pinangga. Kay wa naman ko'y laing asawa, maurag yun ni siya. Pagkabuntag, natinga ang mga anghel, labi na ang baby ng anghel, kay namatay, naghilak ang asawa. Gipangutana sa baby ng anghel, ngano naghilak man ka manang, ang among kabaw namatay. Maura ba intaw to'y saligan sa akong bana nga mao'y idaro arong among paninguhaan o pagkaon. Asa na mi karon? Kay maura man to'y among kabaw. Gahilak ang asawa. Pero namahid ako sa akong mata. Paglakaw na sa duha ka anghel, nasuko si baby nga anghel sa iyang kuya. Ikaw kuya, wa ko ganahin nimo. Kay didto sa bay sa dato imong gi-repair ang ilang bungbong nga dato naman tato sila. Apan gabi wa gyud ka kaprotektar, wa gyud ka nakatabang nga dili mamatay ang ilang kabaw nga maura to'y ilang gisaligan. Bantay lang gyud ka, isumbong lang gyud ka nako sa Ginoo. Inigbalik na to sa langit. Bantay lang gyud ka, wa ko moangay nimo. Niingon si anghel nga dako, anghel nga gamay, wa gyud ka kasabot. Katong bay sa dato, akong nakit-an nga naay bulawan didto sa ilawom. Unya kay hakugman ang tag-iya, akong gi-repair, akong gitabunan arong dili makit-an. Apan gabi niabot si anghel nga kamatayan kay iyang kuhaon ang asawa sa mag-uuma. Akong giaway. Kita mo ang anghel na, tanawa, likod. Katuta, kita mo? Nay anghel na, gadag espada. Tuwa, kita mo? Muna na, anghel naman ang dako. Oh, tuwa. Puk, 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 puk. Unya, kay di mangyud muhawa, siyang hilang kamatayan, kay iya mangkuhaon ng asawa. Akong gihatag ang kabaw. Ang kinabuhi sa kabaw, gibaylo sa asawa, kay aron si anghel nga kamatayan, muhawa na. Kay nakadungog ko sa pagampo sa bana, Ginoo, bantayi ang akong asawa. Mga anak, ang tarapod, tingog na pod. Saan po ron? Mga anak, bantayi ang inyong cellphone. Nga dili mo tingog. Amo na to? Iyan po ang imong mahal sa kinabuhi kay kana dako ginagkalabutan. Ito na po. Tingog na po. Kalabutan sa ilang kinabuhi. Oh, na? Nindog. Palihog. Palihog manindog. Nakatuo kami sa Diyos, ang amahan